Subay sa dalan sa kinabuhi, samtang siya nag-iwag kanimo. Non ti kanunay ang iyang hayag sa pagsiguro sa kaluwasan mo. Si Kristo sa tanang oras, aron malipay siya kanimo. Ayaw kalimti ang iyang ngalan, kung moabot ang kalisdanan mo. Kristo, donggon mo ako, ang pangaliya ko pamatia, nga ikaw maghari sa kasing-kasing ko. Sulting katawan sa iyang ngalan, ug maglipay sa kasing-kasing mo. Ayaw pagwad paglaom ta, nga makita siya sa ginharian niya. Kristo, Kristo, donggon mo ako, ang pangaliya ko pamatia, nga ikaw maghari sa kasing-kasing ko, nga ikaw maghari sa kasing-kasing ko. Mayong buntag mga minahal nga mga kaigsuonan, nining kabuntagon ako kamong gipasalamatan sa tanan nga sakop nining bando sa fellowship. Una-una, sa dili pa ta igsuon magsugod sa ato nga buluhaton alang sa atong pagminsahe niini mga takna, atong gihangyo ang atong mga minahal nga higala ug mga kaigsuonan alang sa atong pag-ampo o atong idungo atong ulo mag-ampo ta mga kaigsuonan. Dalaygon og silimbaho namong Amahan, ikaw ang Dios nagbuhat sa langit ug sa yuta. Tungod sa kamahal sa imong bugtong anak si Ginoong Kristo, Amahan nga balaan, kasaylo ang matag usa kanamo, diin kami napakyas sa among hunahuna ug sa among pulong aron takos kami makaduol kanimo ning takna sa kabuntagon. Sa pinasahay Ginoong Dios, aniya na usab kami sa usa ka tulumanon, lanog sa kamatuoran parto. Ginoong Dios na ini mga taknaa, ako nagahangyo kanimo, itugot nga niining taknaa samtang ang among mga kaigsuonan ug ang among mga pinalangga nga mga higala nga naga-open silang cellphone, itugot Ginoo nga niini mga taknaa ang imong bendisyon ug panalangin mabatnan sa matag usa kanamo, ilabi na sa mga kaigsuonan nga adunay mga balatian gipangmati sa ilang panglawas. Ako nagahangyo Ginoong Dios na ang imong gamhanan nga mga bukton magahikap ni adtong mga kaigsuonan nga naga-open sa ilang mga cellphone ini mga taknaa, ug itugot Ginoo nga ang imong gahom magapaibabaw sa ilang kaugalingon nga kinabuhi aron kami dasigon samtang kami magpaabot sa imong pagbalik. Nining takna sa kabuntagon samtang kami mensahe nini mga taknaa, itugot Ginoo nga ang tanan nga mga kaigsuonan sa tibuok naong sa kalibutan
nga ikaw magapanalangin sa matag usa kanamo, ilabi na sa amo nga tagsa-tagsa kapuloy-anan nga among girepresentaan. Itugot Ginoo nga ikaw usab magapanalangin ug ipahilayo kami sa mga dautan. Ining katapusan nga mga adlaw adunay daghan nga mga pagsulay sa pamilya, adunay daghan nga mga problema nga moabot sa puloy-anan. Nining taknaa Ginoong Dios, ako nagaampo kanimo nga ang tanan namo nga mga kaigsuonan, mga higala nga nagapatalinghog niining mensahe lanog sa kamatuoran. Ginoong Dios, usaha kami sa pagsapnay sa imong gamhanan nga mga bukton, nga malikay kami sa tanang katalagman, mga disgrasya ug bisan pa sa mga balatian karon nga may kayanap sa kalibutan. Nagaampo ako amhan nga balaan, dili lang usab sa amo karon nga kauban dinhi sa bando sa fellowship, apan nagaampo ako Ginoong Dios kauban sa amo nga mga interesado, mga kaigsuonan nga gusto magpatalinghog sa mensahe ning taknaa Ginoo. Nagaampo ako kanimo nga wala untay usa ka namo nga mawala, kaming tanan makabaton sa kinabuhi nga walay katapusan. Salamat Ginoo nga nini mga taknaa ang mga kaigsuonan namo nga naga-open sa ilang mga cellphone, ablihi ang ilang hunahuna ug ilang kasing-kasing among masabtan ang mga mensahe karon nga among pagatun-an. Salamat Ginoo nga ikaw nagadungog ug nagatubag sa among pag-ampo. Amo kining ginasalig sa ngalan ug gahom ni Jesucristo nga manluluwas. Amen. Mga kaigsuonan ug mga higala, nining takna sa kabuntagon sa dili pa ta moadto sa ato nga pagtuon, akong gipasalamatan una ang ato nga presidente sa fellowship, Elder Narciso Monteclaro, o kauban sa amo usab nga mga elder tibuok bando sa fellowship. Dili nako malitok mga kaigsunan ang tanan, apan nasayod kamo nga nining taknaa, ako kamo nga gipasalamatan alang sa inyo nga suporta. O ako usab gipasalamatan igsuon sa pinasahi ang ato nga mga kaigsuonan nga nagahatag niini nga kahimanan alang sa ato nga pagmensahe. Una si Engineer Israel Reformina, o kauban usab kang Engineer Kalapis Abner. Ako gipasalamatan ang buo ninyo nga pamilya sa walay huno nga pagsuporta sa ato nga buhat. O nining taknaa, mga minahal nga higala ug mga igsuon, usa sa mga butang nga atong nahisgutan sa miagi nga topic nga atong gibiyaan may tungod igsuon sa propesiya. O karon igsuon atong ipadayon ang atong pagtuon, may kalabutan kini sa atong pagkinabuhi nining katapusan nga mga adlaw, ug unsaon nato igsuon pagkinabuhi niini nga katapusan nga mga panahon nga ang ato nga tagsa-tagsa kapuloy-anan mahimong maandam alang sa atong pagkinabuhi unya igsuon diha sa langit nun nga puloy-anan, di ba? Sa balaang kasulatan mga kaigsuonan, ato nang natun-an ang daghan nga mga topic dinhi ug atong nasinati igsuon nga usa sa dili nato makalimtan mao ang mga butang igsuon nga na-record sa balaang kasulatan. Ang na-record sa balaang kasulatan mga kaigsuonan nga dili nato makalimtan mao kini ang usa sa mga butang nga makita nato sa Roma kapitulo 12, versikulo 12 igsoon, sa kapitulo 2 versikulo 12. Nag-ingon din igsoon ang balang kasulatan. Ang mga butang igsoon ang tanan na nagpakasala, ang na-record sa balang kasulatan nga igsoon nga dili nato makalimtan mao kani ang usa sa mga butang nga makita nato sa Roma kapitulo siya sa mensahe sa Roma kapitulo 2 versikulo 12, versikulo 12 igsoon sa kapitulo 2 versikulo 12. Nag-ingon din igsoon mga laglag nga walay kasuguan ang tanan na nagpakasala, ang na-record sa kasulatan nga igsoon nga ilalom sa kasuguan
pagahukman pinaagi sa kasuguan. So ato makita igsoon sa nga dinhi sa bala ang kapitulo 2 bersikulo usa sa dili nato makalimutan 12 bersikulo 12 igsoon sa kapitulo Pakas bersikulo walay kasuguan. Nag-ingon din igsoon mga landaga nga walay kasuguan. Ang tanan nga nagkasalanan narikot sa wala kasulatan nga ilalom sa kasuguan mao ni pagahukman pinaagi atong mamatigdan. So atong makita igsoon sa Duna po'y nakasala nga dinhi sa bala ang kapitulo 2 bersikulo nga usa sa dili nato makalimutan 12 bersikulo 12 igsoon sa kapitulo Pakas bersikulo walay kasuguan. Nag-ingon din mga landaga nga walay kasuguan. Ang tanan nga nagkasalanan narikot sa wala kasulatan nga ilalom sa kasuguan mao ni pagahukman sa ato pa pinaagi atong mamatigdan. So atong makita igsoon sa Duna po'y nakasala nga dinhi sa bala ang kapitulo 2 bersikulo nga usa sa dili nato makalimutan 12 bersikulo 12 igsoon sa kapitulo Pakas bersikulo walay kasuguan. Nag-ingon din mga landaga nga walay kasuguan. Ang tanan nga nagkasalanan narikot sa wala kasulatan nga ilalom sa kasuguan mao ni pagahukman sa ato pa pinaagi. atong mamalibutan nga atong bidaan. So atong makita igsoon sa wala og mga kaigsuonan atong mahinumduman nga bisan unsa kadaghan sa rasa sa mga tao, bisag unsa kadaghan sa mga simbahan nga nagkalain-lain ang pangalan, anigbalik sa atong Ginoo, duhaon lamang kahutong niya ang katawhan. Usa kahutong para sa kinabuhi nga walay katapusan nga mao ang langit nun nga pulianan, ug usa kahutong sa katawhan alang sa kalaglagan, kauban ni Satanas nga hewa. So makita nato nga tungod sa kahimtang sa kalibutan nga atong gipuy-an mga igsuon, nga diin atong naangkon ang daghan nga mga pagsulay sa nagkalain-lain nga mga pagsulay, adunay mga katawhan nga nahiagom sa balatian nga dili nimo masabtan, sa diha nga imong malantaw ang mga katawhan nga makatagamtam ni ining mga balatian nga naa karon sa mga hospital. Dunay mga panahon nga naa ko'y pagbisita ngadto sa mga hospital, makita nako nga adunay mga tawo nga imong makit-an dinha nga panit na lang og bukog apan naa gihapon kaginho. Dili tiaw ang pag-anto sa katawhan. Adunay mga katawhan, mga minahal nga higala og makigsuonan nga nag-antos tungod sa kalisod sa kinabuhi. Mga pamilya dili magkasinabtanay, mga pamilya magkabungkag, unya mga tao sa kalibutan nag-antos tungod sa daghan kaayo nga mga gikahadlukan ani ayuta matong gipuy. Tungod niini nakita sa atong Ginoo mga kaigsuonan nga nag-antos ang mga katawhan tungod kay gisakit pag-ayo sa kalibutan pinaagi sa dautan nga mga elemento tungod kay si Satanas ngayawa gitambog dinhi sa kalibutan og nakita ni Satanas ngayawa sumala sa balaang kasulatan nga gamay na lang kaayo ang iyang panahon, iyang gihimo ang tanan nga mga paagi unsaon niya nga ang tao madistroso, unsaon niya nga ang tao mahimo nga magproblema sa iyang kinabuhi ug dili na makadayeg sa Ginoo. Munang tungod ining kahimtang igsoon, gibiyaan sa atong Ginoo ang langit. Iyang gibiyaan ang usa ka palasyo nga lunlon bulawan ug iyang gikanaog dinhi sa yuta ang katawhan sa kalibutan. Ug sa pag-abot niya dinhi sa kalibutan mga kaigsuonan, iyang gihimo mao ang paghimo sa mga butang unsaon pagkinabuhi sa tao nga mahiuyon diha sa iyang kabubuton. Munang sa balaang kasulatan mga igsoon, nag-ingon ang unang Pedro Kapitulo 2, versikulo 21, kung atong basahon sa balaang kasulatan, nag-ingon ang atong Ginoo, o gipanagtawag kamo. Diin si Kristo miantos tungod kaninyo, nga nagbilin og panig-ingnan aron kamo managsunod sa iyang mga tunog. Gitawag ta igsoon.
Gitawag ta igsoon sa atong Ginoo og siya naghimo og pag-antos og naghimog panig-ingnan aron atong sundon. Unsa man ang girekomendar sa atong Ginoo igsoon? Sa panahon sa iyang pagministeryo diri sa kalibutan, nagrekomendar ang atong Ginoo igsoon nga sa diha nga ikaw mususi sa balaang kasulatan, kinahanglan imong hinumduman nga sumala sa Juan kapitulo 5 bersikulo 39 atong mabasa igsoon nga nag-ingon ang balaang kasulatan. Ingon siya di sa Juan kapitulo 5 bersikulo 39, matud pa sa balaang kasulatan, kamo magasusi sa balaang kasulatan kay naghuna-huna man kamo nga pinaagi niini makakaplag kamo sa kinabuhing dayon. Ngani kini ang nagpamatuod mahitungod kanako. Ang balaang kasulatan, mga minahal na higala o mga igsuonan, girekomendar sa atong Ginoo nga atong susihon. Why? Ang balaang kasulatan sa ato nga nasusihan, atong nakaplagan nga ang balaang kasulatan gitugas sa Dios alang sa tao. Gitugas sa Dios igsoon. Atong sulayan ug basa kung unsa ka bililhon, unsa ka importante ang balaang kasulatan alang sa tao. Makita nato igsoon sumala sa nakasulat sa ika-2 Timoteo kapitulo 3 bersikulo 16 o 17. Nag-ingon, ang tibuok kasulatan gitugas sa Dios og may kapuslanan alang sa pagtudlo, alang sa pagbadlong, alang sa pagtulid, alang sa pagmatuto, sa pagkamatarong, aron ang tao sa Dios mahingpit, masinangkapan, alang sa tanang maayong buluhaton. Ang tibuok balaang kasulatan igsoon gitugas sa Dios para sa tao. Doon ay uban nga mga tao nga minahal nga higala, moingon nga ang balaang kasulatan binuhat lamang na sa tao. Kaya binuhat sa tao, sila magsimba, dili na magdala og balaang kasulatan kay binuhat naman og tao. Mga minahal nga higala og mga kaigsuonan, atong namatikdan nga kining pagsulat sa balaang kasulatan gidikta sa Ginoo diha sa tao. Sama sa usa ka gamay nga lungsod. Kung dunay gamay nga lungsod o dagko nga lungsod, adunay mayor. So, ug dunay mayor diha sa lungsod, naa siya sekretary. Ug ang sekretary himo siya sa iyang kaugalingon nga siya mao ang tigsulat alang sa ipabuhat sa mayor. Kaya siya may sekretary. Now, sa diya nga moingon ang mayor mga higala o mga igsuon. Sekretary pagkuha og bulpin o long nga bond paper, dayon isulat ang akong isulti. Samtang nagsulti ang mayor, gisulat sa sekretary ang gisulti sa mayor. Sige siyang gasulat. Bisan unsa kapaspas musulti ang mayor maapsan sa iyang sekretary tungod kay ang sekretary kasagaran nakahuman siya diha sa stenography. Now, pagkahuman sa usa ka long bond paper ug sulat sa sekretary, mangutana ko ninyo igsoon. Kadtong gisulat sa sekretary, kinsa matong pulong? Sa sekretary to sa mayor. Yes, sa mayor igsoon. Ang gisulat sa sekretary. Ang pagsulat sa balaang kasulatan igsoon sama niini nga sistema nga atong nakita ang usa ka sekretary sa mayor. Atong basahon igsoon ang gisulti sa Jeremias kapitulo 36 bersikulo 2. Nag-ingon ang balaang kasulatan. Kumuha ka og usa ka linukot sa usa ka basahon. Isulat niini ang tanan kong mga pulong nga isulti ko kanimo. Batok sa Israel, batok sa Huda, batok sa tanan nga mga nasod,
sukad sa akong pagsulti kanimo, sukad sa mga adlaw ni Uzias hangtod gayud ni ining adlaw. Sa ato paigsoon, ang pagsulat sa balaang kasulatan gidikta sa Ginoo ngadto sa propeta nga nagsulat. Ug ang propeta nga nagsulat sa balaang kasulatan, wala siya kahibalo mga kaigsuonan ug asa ni ug makaunsa ni. Basta gidikta sa Ginoo ang pagsulat sa balaang kasulatan. Mao hinungdan igsoon nga sa balaang kasulatan imong makita nga sa diha nga ang magsusulat sa balaang kasulatan nagsulat sumala sa mabasa igsoon sa Pinadaya kapitulo 10 bersikulo 4 nga nagkanayon mga kaigsuonan. Ingon siya dinhi, og sa nakatingog na ang 7 ka mga dalugdog, isulat ko na unta kini. Apan akong nadungog gikan sa langit ang usa ka tingog nga nag-ingon, ililong ang isulti sa 7 ka dalugdog ug ayaw kini isulat. Sa hapon paigsoon, ang pagsulat sa balaang kasulatan, dunay panahon nga ipasulat sa Ginoo, dunay po'y panahon nga dili niya ipasulat. Why? Kay importante kaayo igsoon ang nakasulat sa balaang kasulatan. Munang nag-ingon si Apostol Pablo, ang usa ka mensahero sa atong Ginoo, makita nato igsoon sa iyang gisulti sumala sa Galacia kapitulo 1 bersikulo 8. Nga patod pa sa balaang kasulatan, bisan pa kon kami usa ka manulunda nga gikan sa langit nga magawali kaninyo maayong balita nga supak sa amo nang gikawali kaninyo, ipatunglo siya. Kung duna di ay magwawali mga kaigsuonan, nga maayo lang siya igsuon mugaray sa iyang giwali apan dili makaplagan sa balaang kasulatan, ipatunglo siya. Usa sa mga butang nga dili nato makalimtan mga kaigsuonan, mao ang usa ka importanteng bahin nga kung kita magkinabuhi igsoon ini nga kalibutan, gusto sa Ginoo igsoon nga sa atong paglakaw karon dinhi sa kalibutan atong nahibaluan nga ang atong paglakaw paingon sa langit ng puloy-anan. Tungod kay ato nang nasinati, ato nang natun-an ang atong balaang kasulatan nga ato karon nabatnan. Mo'y hinungdan igsoon nga si Kristo nagpahinumdom alang sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi nga matud pa niya igsoon sumala sa kapitulo 7 bersikulo 21 sa balaang kasulatan nag-ingon, dili ang tanan nga magatawag kanako Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, kun dili kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga anaa sa langit. Buot ipasabot igsoon, dunay ipabuhat ang Ginoo nganha sa tao. Kung moingon lang ta ako nagtuo o Ginoo, ako nagampo sa Ginoo, apan wala ta kahibalo kung unsa ang ipabuhat sa atong Ginoo igsoon, useless ang atong kinabuhi. Why? Nag-ingon si Jesus Christ, kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga naa sa langit. Na unsa may ipabuhat sa Ginoo igsoon? Unsa may ipabuhat sa amahan sa langit aron ang tao makasulod sa iyang gingharian? Ingon si Jesus Christ igsoon sumala sa Juan kapitulo 13 bersikulo 35 nga matud pa sa balaang kasulatan igsoon ang tanang mga tao makaila nga kamo akong tinun-an pinaagi niini kon kamo maghigugmaay ang usa ngadto sa usa. Imong mamatikdan igsoon kining gugma nga gipakita sa atong Ginoo nga makita kini sa katawhan nga naa kini sa sulod sa atong iglesia, mao ni ang tinuod igsoon nga katawhan sa Ginoo. Tungod kay ang katawhan sa Ginoo igsoon nagbutang sa ilang hunahuna ug sa ilang kasing-kasing nga kining napulo kasugo nga gisulat sa tudlo sa Dios diha sa Exodo
31, versikulo 18. Imong makita igsuon nga mauni ang bililhong butang nga ipatuman sa Dios. Dili ka magpatay igsuon. Kanyang sugo sa Ginoo nga gisulat sa iyang tudlo kung naa pa ni sa unahuna o sa kasing-kasing sa tanan nga mga presidente sa tibuok kalibutan, igsuon walay kasamok ang atong kalibutan. Pero karon nga panahon, nganong naingon ini ang kalibutan igsuon, ngano naingon nahitabo nga ingon ini nga dili magkasinabtanay, kundiri hinuon makita nato ang dugon nga mga hitabo nga unta nagampo man sila og Ginoo. Tungod kay wala sila makabantay igsuon nga sa nahaunang Juan kapitulo 5 versikulo 20, klaro og tin-aw nga nag-ingon ang atong Ginoo mga kaigsuonan. Kapitulo 1 Juan kapitulo 5 versikulo 20. O kita sayod nga ang anak, ingon siya igsoon. O kita sayod nga kita iya sa Dios. O ang tibuo kalibutan anaa na ulipon sa yawa. Kasi gisulti igsoon sa balaang kasulatan nga ang tibuok kalibutan anaa sa gahom sa yawa. Nasala nato igsoon. Atong nasayran karon igsoon. Nganong walay gugma ang mga nasod sa kalibutan, nag-inilugay sa gahom, nangandoy sa mga butang, nga unta kining kalibutan na igsoon dili nimo oy puy-anan sa tao. Wala ni masabti sa katawhan sa kalibutan. Wala masabti sa katawhan sa kalibutan igsoon nga ang atong edad ug lig-on tag immune system igsoon tag 100 lang ta ka. Naatay usa ka gatos ka tuig ug lig-on tag immune system, pero kung dili ta strong og immune system, dili kita kaabot kung usa ka gatos. Ang atong kalibutan gipuy-an igsoon dili ni angay nato handumon nga mahimo tang hari, nga mahimo tang gamhanan, mahimo tang inila sa tibuok kalibutan, atong biyaan. Ang atong kalibutan igsoon lumalabay lamang ang tao ining kalibutan. Kundili ang atong panglantaw kana untang panglantaw igsoon nga kinabuhi nga wala nay katapusan. Kanang gitagana sa Ginoo nga kinabuhi mga kaigsuonan, kanang iyang girekomendar nga kinabuhi nga wala nay katapusan, dapat mo na ibutang sa unahon og sa kasing-kasing sa tao niya sa balaang kasulatan igsoon. Usa sa dili nato makalimtan mao ang gisulti sa atong Ginoo. Sa Juan kapitulo 14 bersikulo 15 nag-ingon ang Ginoo, kung nahigugma ka kanako, imong tumanon ang akong mga sugo. Ang sugo sa Ginoo igsoon importante sa atong puloy-anan. Kung naa nato ang sagrado nga kasuguan sa Dios igsoon sa atong puloy-anan, walay puloy-anan igsoon nga mga bungkag. Walay puloy-anan mga kaigsuonan nga dili magkahiusa. Pero kung imong pamalandungon ang kalibutan igsoon, puloy-anan, bisag unsa kanindot sa puloy-anan, imong makita nga gamay lay hinungdan mga bungkag ang puloy-anan. Tungod kay wala diha ang gugma sa atong Ginoo. Tungod kay wala diha igsoon ang sagrado nga kasuguan sa ilang puloy-anan. Wala nila sunda ang gisulti sa atong Ginoo mga kaigsuonan. Usa sa dili nato makalimtan sa tibuok natong kinabuhi igsoon, ang panahon gamay na kaayo. Gamay na kaayo ang panahon.
Tungod kay girekomendar sa balaang kasulatan na kiigsunan atong tun-an ang atong kalibutan. Niya natan nagpuyo sa katapusan nga yugto sa panahon. Usa ka higayon ni ana, usa sa mga apostolis, ilang gipangutana ang Ginoo. Ilang gipangutana ang Ginoo kung unsa ang ilahanan sa imong pagbalik. Sigurista ang mga tinun-an igsoon. Ang atong Ginoo mga kaigsunan nagsulti sumala sa iyang pagpahayag didto sa bungtod sa mga olibo nga makita sa Mateo 24 versikulo 3. Kung atong basahon gisulti sa mga tinun-an kini nga pangutana sama usab sa ato nga kinabuhi karon nga maniguro ta igsoon. Ani ang pangutana? O sa naglingkod siya dito sa bungtod sa mga olibo, giduol siya sa mga tinun-an nga sila-sila ra nga nag-ingon. Tug-ani kami kanus aman kini mahitabo. Ug unsa man ang ilahanan sa imong pag-anhi o sa pagkatapos sa kapanahunan. Mao ang pangutana igsoon sa mga apostolos. Abi nimo igsoon unsa gitubag sa atong Ginoo? Simple kay. Kung mutanaw ka sa lain nga mga tubag, igsoon, nga mga komentaryo sa mga lain-lain nga mga pamaagi sa pagtubag, ang uban moingon, kining gira, mao ang ilhanan. Dunay uban moingon nga, kining gutom, mao ni ilhanan. Igsoon, nakita sa mga apostolis, nga wala pa si Kristo magpakatao sa kalibutan. Naanay gira. Sa ilang panahon nila ni Haring David, gira, inilugay og gingharian. Ang kagutom, panahon ni Propeta Elias, 3 ka tuig ang init. Hilabihang tag-asa sa init, naanay gutom. Pero kining tubag ni Jesus Christ, mga kaigsunan, ngadto sa mga apostolis, lahi ang iyang tubag. Ang iyang tubag atong masinati karon. Makita nimo ang tubag ni Kristo gisulat ni Apostol Lucas diha sa Lucas kapitulo 21 bersikulo 25. Ingon ang atong Ginoo igsoon, adunay mga ilhanan diha sa adlaw, diha sa bulan, diha sa kabituonan, dunay kagul-anan sa kanasuran nga managkalibog tungod sa dinaguok sa dagat ug sa dagko nga mga balod. Mao ni ang gisulti sa atong Ginoo. Sa ilang panahon igsoon sa pagministeryo ni Kristo hangtod sa iyang pagkayab paingon sa langit, wala pay nasinati nga adunay dagko kaayong balod nga gitawag naka og tsunami. Wala nahitabo igsoon. Atong namatikdan nga ang gisulti sa atong Ginoo nga ang mga nasod panguyapan sa kalisang tungod sa dagko nga dinaguok sa balod, nahitabo ni adtong December igsoon, adtong December 4 igsoon, ni adtong year 2004 December igsoon 26. Year 2004 December 26 alas 7 sa buntag, ang dagko nga balod nga gitawag og tsunami ning igo didto sa Indonesia ug ning patay og 300,000 ka mga kinabuhi. Imagine sa gisulti sa atong Ginoo igsoon, ang tubag nga nahitabo 2004 December 26 alas 7 sa buntag, ning igo ang maong balod dito sa Indonesia. Abi ninyo igsoon, kini nga hitabo. Kini nga hitabo usa ka tiliman-on, usa ka timaan igsoon nga ang gisulti sa atong Ginoo nagpadayon siya sa katapusan sa bersikulo 28. Inigsugod nagkahitabo niining mga butanga.
Iyahat ninyo ang inyong mga mata o ihangad ninyo ang inyong mga ulo kay ang inyong kaluwasan naa sa duol. Sa laing version sa Biblia, igsoon, lahi sad og termino. Importante, igsoon, nga atong masinati nga ang atong Ginoo na sa mga pultan. Now, ni adtong tuig igsoon, year 2004, karon igsoon, year 2024, aduna na 20 ka tuig ang nakalabay. Kung duol na kaniadto sa pagbuto ni adtong tsunami igsoon, how much more karon? Kung duol na kaniadto, mas duol na gyud karon igsoon. Sa ato pa niya na ta igsoon sa katapusang panahon. Now karon mao ang panahon igsoon nga atong masinati ang mensahe sa kamatuoran. Atong masinati igsoon ang mensahe sa kamatuoran kay dunay uban mga kaigsuonan nga ang balaang kasulatan nahimo ng magic sarap. Gihimo na lang igsoon nga itimpla sa nagkalain-lain nga mga doktrina igsoon ang balaang kasulatan. Unya kun matungon nga dili maayo lihayan. Tunay mga katawhan sa kalibutan, mga minahal nga higala o mga kaigsuonan nga nagsusi o nagsulti igsoon nga kining ilang pagtulunan maoy insakto. Wala jay pagtulunan igsoon nga nag-ingon ang ilaha baka mao jay kamatuoran. Muna nga atong Ginoo igsoon nagrekomendar nga kita mismo mosusi sa balang kasulatan. Mususita. Ano man? Importante mga kaigsuonan atong susihon. Kay ang kalibutan nga atong igipoy ang igsuon, aduna lamay duha ka grupo. Ano igsuon? Dunay duha ka grupo igsuon. Usa ka grupo nga katawhan sa Ginoo ug usa ka grupo nga iyapod sa kalibutan. O kini atong nasinati, kung atong iprobe mga kaigsuonan, kung unsa katinuod nga kining atong pagtulunan karon, iya gyud sa Ginoo 100% nga iya sa Ginoo atong tan-awon. Kung nasulat ba sa balaang kasulatan. Kay ang tinuod nga katawhan sa Ginoo igsuon, mao kini ang makita nato sa daan nga testamento sa balaang kasulatan, ang katawhan sa Ginoo nakamimbro kining 12 ka tribo. Tungod kay ang usa ka ilhanan sa tinuod nga katawhan sa Ginoo igsoon, mao kining usa ka iglesia nga ang iyang purong-purong igsoon 12 ka bituon. Og nagbistis siyang adlaw og diha sa iyang tiil adunay bulan. Mao ni igsuon ang putli na iglesia nga gisimboluhan sa usa ka babae nga nagpurong-purong sa igsuon og korona nga 12 ka mga bito. Sa daan nga tugon igsuon mao ni ang kaliwat ni Israel nga 12 ka tribo. Og sa bag-ong tugon mga kaigsuonan, ang iglesia nga girekomendar nga mao ang matuod nga iglesia nga naa niini ang 12 ka mga apostoles ni Kristo. Naunsaon man nimo igsuon sa pagtino nga ang imo karon nga gipakig-ubanan nga iglesia mao ang tinuod nga katawhan sa Ginoo. Atong makita igsuon sa record sa balaang kasulatan, atong makita nga sukad kaniadto sa sinugdanan ang Dios mismo maunay nagbalaan sa adlaw nga Sabado. Makita nato igsuon. Kung imong basahon igsuon sa Genesis. Sa Genesis mga kaigsuonan sa iyang Kapitulo 2 mga kaigsuonan, makita nato
sa versikulo 1, taman sa 3, nagingon, og nahuman ang mga langit, og ang yuta, og ang tibuok nga panon kanila. Og sa adlaw nga ikapito, natapos sa Dios ang buhat nga iyang gihimo. Og mipahulay siya sa adlaw nga ikapito, gikan sa tanan niyang mga buhat nga iyang nahimo. Versikulo 3. O gipanalanginan sa Dios ang adlaw nga ikapito. Kining ikapito ka adlaw igsuon, iya kining gipanalanginan. Og nagbalaan niini. Duha ka porsyon igsuon. Iyang gipanalanginan ug iyang gibalaan. Og tungod kay niini nagpahulay siya gikan sa tanan niyang buhat nga iyang gibuhat ug nahimo sa Dios. Igsuon ang adlaw nga Sabado gipanalanginan sa Ginoo. Ang adlaw nga Sabado iyang gibalaan ug ang adlaw nga Sabado iyang gipahulayan. Ang Dios mismo maoy naghimo sa usa ka sinugdanan diin gibalaan niya ang adlaw nga ipapahulay. Sa atong panahon karon igsoon, kumusta man? Atong makita nga sumala sa balaang kasulatan ug sumala sa ebidensya mga kigsunan, ang katawhan sa Ginoo kaniadto nagsimba sa adlaw gayud nga Sabado. Walay nagsimba kaniadto igsoon og Biyernes, walay nagsimba kaniadto igsoon og Domingo. Ang gisimba sa katawhan sa Ginoo mao ang adlaw nga Sabado. Ug niabot ang panahon nga diin kining nagsimba sa adlaw Sabado nakatagamtam og paglutos. Mangutana mo igsoon nganong gilutos? Yes. Nakatagamtam og paglutos kining nagsimba og Sabado mga kaigsunan. Tungod kay niadtong panahon sa pag-usab igsoon sa balaod, sumala sa ebidensya nga makita nato sa encyclopedia igsoon. Makita nato nga niadtong tuig 321 AD adunay usa ka tawo igsoon nga gitawag og emperador nga kadtong tawhana na ilhan sa usa ka tawo nga ilado sa tibuok kalibutan nga siya mao si Constantino the Great. Usa siya ka apo sa kanhi nga inila nga manggugubat sa tibuok kalibutan nga mao si Alexander nga bantugan. Kini si Constantino the Great igsuon nga makita nato ang ebidensya sa encyclopedia nga niadtong panahon na siya ang emperador og naghimo siya usa ka balaod nga kinahanglan undangon ang pagsimba sa Sabado ug ibalhin og Domingo. Imagine igsoon. Marso, Petsat City, tuig 321 AD. Og niini iya kining gisilyuhan igsoon. Og kining nga mao nga balaod gibasa sa tibuok kalibutan. Og naimplementar kining maong balaod igsoon niadtong tuig 538 AD. Abi niyo igsoon, kini nga pag-antos o paglutos nga natagamtaman sa tinuod nga katawhan sa Ginoo nga nagsugod ni adtong tuig 538 AD ug nahuman ni adtong tuig 1798. Unyag imong kwintahon igsoon mugawas ang answer nga 1260 days. Unsa man ang nahitabo adtong mga tao nga nagsimba og Sabado igsoon? Ang nahitabo mga kaigsuonan
sa pag-implementar sa maong balaod. Kinsa katong nagsimba og adlaw nga Sabado, dakpon og sila ipapatay. Ang mga tao, mga kaigsunan, nga daplin sa baybayon, naghimog dagko kayo nga mga gakit, nagbukhad og layag, og nagpaanod, og asa sila idagsa sa tibuok kalibutan. Ang uban, mga kaigsunan, nangadagsa dito sa Hulan, ang uban igsoon nangadagsa dito sa England, ang uban nadagsa diha sa Amerika. Ug ang mga tao sa kabukiran nga nagsimba og adlaw Sabado nandagan ngadto sa bukid sa sa Israel, sa Jerusalem. Og nanago sila didto sa mga langob. Og pila ka tuig ang pag-antos ini mga tawhana. Adunay 1,260 days nga makita nato igsoon sa Pinadayag Kapitulo 12 versikulo 6. Mao ni ang gidugayon sa pag-antos sa tinuod nga katawhan sa Ginoo. Unsa may kinaiya ini mga tawhana nga nag-antos sa paglutos niadtong panahon na igsoon atong susihon sa Balang Kasulatan. Tudto na mo'y Biblia igsoon nga gitawag og Vulgata Latina nga kumplito nga Bible. Naa ang Makabiyo, makita ninyo. Ang history sa Makabiyo, mga kaigsuonan, naghisgot nga halos dili na maantos ang natagamtaman sa mga tao nga nagsimbag Sabado niadtong panahon. Ang uban ng mga tao gipamatay, gipakaon sa mga gutom nga mga leon. Ang uban gipanggapos punuan sa kahoy, gipangbutangan og mga laya nga mga langkay sa mga lubi, gipangdauban nga buhi, kauban ang ilang Biblia nga gipangsadlong sa ilang mga liog. Ingon ani ang natagamtaman sa mga tao nga nagsimba og Sabado diadtong mga panahon na igsoon. Kumusta man? Naabay ebidensya ni? Naa, igsoon. Naa sa usa ka libro nga gitawag og The Great Controversy. Makita nimo ang hitabo kung unsa ang kahimtang sa mga tao ni adtong panahon na og sumala sa Makabiyo, dili na maagwanta ang maong paglutos. Kay kining mga tawhana nga nagsimba og adlaw Sabado, dili sila usab mukaon og unod sa karning baboy. Apan ginaligwatan ang ilang baba kay pakanon sila og usa ka pagkaon nga wala gitugot sa Balang Kasulatan. Kung imong tan-awon sa Makabiyo igsoon, dunay usa ka babae nga dunay 7 ka mga anak lalaki. Gipamatay ang iyang mga anak nga lalaki kay pugson sa pagpakaon. Sa hari pinaagi sa karning baboy. Ang kinaiya ni adtong panahon sa katawhan igsoon nga nagsimbag Sabado, ilang gibalaan ang adlaw nga igpapahulay og dili sila mukaon sa unod sa karning baboy. Mao ni ang katawhan sa Ginoo igsoon nga nakatagamtam og paglutos ni adtong panahon sa atong panahon karon igsoon. Susiha sa imong balaang kasulatan igsoon kung kanang imong pagtulunan nga gibatunan karon, nagmahal ba na sa napulo ka sugo? Kanang imong pagtulunan karon nga imong gipakigubanan, naa ba ang balaod nga gidili ang pagkaon sa mga butang nga dili ipakaon sa atong Ginoo? Igsoon, karon mo ang panahon sa pagsusi sa Balaang Kasulatan. Dili nato malikayan igsoon nga adunay mga tao igsoon nagpitpol sa Ginoo. Adunay mga tao gipangkubalan ang tuhod ug linuhod. Ginoo, apan sa diha nga mususi ta sa Balang Kasulatan igsoon, wala ta makasubay sa ipabuhat sa Ginoo sa atong kinabuhi. Nganuman, wala girekomendar sa ilang grupo na ikaw magsusi o magtuon sa Balang Kasulatan kung dili maminaw lang ka sa ministro. Pero dili ingon ana igsoon ang mensahe sa atin. Gusto sa Ginoo mga kaigsunan nga ang matag-os sa kanato makamao mo susi sa kamatuoran. Gusto sa Ginoo mga kaigsunan nga sa atong paglakaw karon ang usag-usa nato nakabalota nga ang atong gilakwan patubang ba sa impierno o patubang ba sa langit ng puloy-anan. Pinaagi sa pagsusi sa kamatuoran.
Nining tagna sa kabuntagon, igsoon, usa sa dili nato makalimtan, nga ang gisulti sa atong Ginoo, bililhon kayo. Tungod kay iyang gisulti, igsoon, sa atong mga kinabuhi, nga andam ta. Sa iyang pagikan din sa langit, gikan sa yuta, sa diya nga ningkayab siya ngadto sa langit ng puluyanan, nakasulti siya, sumala sa Juan Kapitulo 14. Yun sa niya pagsaysay, igsoon. Sa Juan Kapitulo 14, diha sa iyang versikulo 1 taman sa 3. Kung saan gisulti sa atong Ginoo. Ingon sa igsoon, Juan 14, ingon siya niini. Og miingon si Jesus kanila, ayaw kamo kaguol. Salig kamo sa Dios ug salig usab kamo kanako. Sa balay sa akong amahan adunay daghan nga mga puloy-anan. Muadto ako aron ang pag-andam ug dapit alang kaninyo, kon dili pa kini tinuon, dili kon ta kamo sultihan niini. Og akon atoa na ako didto og makaandam na ako dapit alang kaninyo, mobalik ako og kuhaon ko kamo aron bisag asa ako atoa usab kamo. You see? Ingon ang atong Ginoo igsoon, ayaw nagkaguol. Nganong gisulti sa Ginoo igsoon, tungod kay kinaiya sa tao igsoon, maguol ta. Kinaiya sa tao igsoon, mabalaka ta. Ingon ang atong Ginoo, ayaw na mong kaguol, ayaw na mong kabalaka. Dito sa langit nun puloy-anan adunay daghan nga mga mansyon. Mansyon ang gisulti sa atong Ginoo igsoon. Usa ka mansyon nga lunlun say bulawan ug kanang nga mansyon giandam sa Ginoo nimo ug alang nako. Pero dili gusto si Satanas mga kaigsuonan nga makapuyo ka niining maong mansyon. Gusto niya igsoon nga imong malapas ang kasuguan. Sa kay gayon ning bisita ko sa provincial jail diya sa Manukan igsoon. Kanang provincial jail sa Manukan igsoon. Ato kayo ng daghantag mga amigo diha. Usa kay gayon nagmensahe ko diha, kay na-assign ko diha igsoon mga 5 ko katuig diha sa Manukan. Halos kada Sabado sa hapon na ako sa provincial jail. Usa kay gayon ni ana, giingnan ko sa usa ka ministro sa lain nga grupo, pastor. Ikaw man igwali jud ka sige kanunay ang imong giwali maog gyud ang napulo ka sugo. Ngano man lagi nga sukad kaniadto og hangtod karon. Kanunay man gagira ang mga tao. Kanunay man kapatay ang mga tao. Sa ato pa, klaro og tin-aw nga ang imong giwali wala masabti sa mga tao og dili sila mosunod sa imong giwali. Atong gitubag mga kaigsunan o tinuod bitaw ng imong giingon. Tungod kay ako raman usa ang nagwali mahitungod sa napulo ka sugo. Samantala, daghan kayo ang mga ministro nga nagwali nga wala na'y kasuguan. So ang nahitabo sa kalibutan, daghan kayo na kumbertir ninyo nga wala na'y kasuguan. Mo hinungdan mga kaigsunan nga mga tao sa kalibutan wala mo tuman sa kasuguan kay dunay mga ministro nga nagminsay nga wala na'y kasuguan. Pero atong tagsa-tagsahon igsoon. Atong pangutanon si Kristo wala na ba'y kasuguan. Sa panahon ni Kristo dinhi sa yuta matagbaw ta igsoon kay tanan nato nga pangutana atong ipangutana ni Kristo. Sulayan nato pangutana si Kristo o wala na ba'y kasuguan. Atong basahon ang Biblia igsoon. Giunsa niya pagsaysay ang gisulti sa atong Ginoo. Ingon sa igsoon sumala sa Mateo Kapitulo 5 diya sa iyang versikulo 17 ug 18. Unsay giingon? Ingon dinhi ang atong Ginoo igsoon. Ayaw kamo paghunahuna nga mianhi ako aron sa pagbungkag sa kasuguan. Ako mianhi dili sa pagbungkag kundi sa pagtuman. Kasi
Atong balikon. Ingon ang atong Ginoo, ayaw ka mo paghuna-huna nga mianhi ako aron sa pagbungkag sa kasuguan o sa mga propeta. Ako mianhi dili sa pagbungkag kundi sa pagtuman niini. Tuman siya 18 ta. Kay sa pagkatinuod, sultihan ko kamo nga samtang magalungtad pa ang langit ug ang yuta, walay pagasayloan sa kasuguan, bisan usa na lang ka kudlit o usa ka tulpok niini, hangtod ang tanan matuman. Ingon ang atong Ginoo igsoon nga samtang ni ay langit ug ni ay yuta, ang kasuguan magpadayon. Murag maingon kag wala nay kasuguan. Si Kristo ning ingon nga samtang nailangit og nayuta naay kasuguan. Ngano man lagi igsoon nga og dunay makapatay karon, pangitaon man kag pulis kay prisuhon ka. Ug wala pay kasuguan. Ngano og makapangawat ka karon, nganong prisuhon man ka. Nagpasabot nga naay kasuguan. Kay wala nay kasuguan igsoon na og makapatay ang tao dili nakaprisuhon og pulis. Ha? Pero naay kasuguan kay makita nimo nga sa diha nga ang tao makasala igsoon. Dakpon ka o bilangguon ka. Munang naatay mga bilangguan igsoon. Nga gitagana sa mga tao nga mulapas sa kasuguan sa Ginoo. Ug kining kasuguan mao ni importante. Atong tun-an igsoon kining kasuguan. Kay usahay mga kaigsunan ng atong mga higala dili makahibalo og unsaon pag-arrange aning kasuguan. Sa balaang kasulatan mga kaigsunan, adunay tulo ka mga butang mahitungod sa balaod. Una, kining balaod igsuon nga kasuguan nga gitawag og seremonyalo. Ikaduhang balaod igsuon, kining balaod nga gitawag og sibil. Ikaduha. O ang ikatulo, kining balaod igsuon nga gitawag og moral. Unahon na to igsuon kini seremonyal. Ang balaod sa seremonyalo igsuon, sa wala pa si Kristo magpakatao. Mauning balaura nga nag-agak sa katawhan. Usa ka balaod nga istrikto nga balaod. O kini nga istrikto nga balaod nga gitawag og seremonyalo, muni ang gaagak sa katawhan nga naglakaw ang katawhan hangtod sa pagkatao ni Kristo. Mao ni ang balaod nga gitawag og seremonyalo. Nga sa diha nga magsimba ang katawan kaniadto sa balaod nga seremonyalo, ang tao nga dato magdala na siya sa panahon sa adlaw nga Sabado, magdala na siya karnero or kanding. Pag-abot diha sa gawas sa simbahan adunay halaran. Unya ang maong kanding nga gidala sa maong tao nga dato, iya kining ihalad. Og ang tao nga dato maghawid sa ulo sa kanding, og ang saserdote nga gitawag nato og elder karon, magampo ani nga tawhana nga ang sala ining tawhana maadto sa mananap nga kanding ngayang dala, gahawid siya sa ulo sa kanding. Human siyang pag-ampo, ihawon to sa saserdote, og katong lawas sa maong mananap nga kanding, sunugon to. Why? Ang sala sa maong tao tuan na sa kanding, og ang kanding sunugon. Imong makita mao ni ang balaod sa seremonyalo. Og ang mga tao ni adtong panahon na igsuon nga makasasala o mapamatud-an nga siya sad-an sa panahon sa seremonyalo, batuon hangtod mamatay kung bugat ang iyang sala. Dili ilansang sa cross igsuon. Wala kay makita mga kaigsuonan nga ang Israel ni adtong panahon na ug naay makasala ibutang sa ilansang sa cross. Wa.
Ang balaod sa seremonyalo panahon sa Israel, ang makasasala nga tao nga mapapatudan na siya sa daan, batuon hangtod siyang mamatay. Kadtong balaod sa seremonyalo mga kaigsunan, moto ang gaagak sa katawhan sa Ginoo hangtod pagkatao ni Kristo ug dito nas sungko igsuon. Nasungko didto igsuon ang balaod sa seremonyalo. Og unsa may nagpadayon igsuon. Gipadayon ang balaod nga moral. Ang balaod nga moral mga kaigsunan mao ni ang ato karon nga gihimo ang usa ka matinahuron nga anak ngadto sa mga ginikanan. Ang balaod sa moral mga kaigsunan mao ni ang magdala sa katawan hangtod sa langit ng puloy-anan nga naa na kabutang ang napulog kasugo. Kumusta man igsoon ang sibil nga balaod? Ang sibil nga balaod nagpadayon og nguna ang gihuptan nga balaod nga naa karon sa korte. Unsaon sa tao nga mahimo siya nga limpyo, mahitungod sa panglawas, mahitungod sa kalinis sa puloy-anan, naana sa balaod sa korte ang sibil nga balaod. Atong makita iso nga ang nawala nga balaod kadtong balaod sa seremonyalo. Ug karon igsoon ni ata padayon sa sibil ug sa moral nga balaod. Usa sa mga butang nga atong makita igsoon sa atong nastun-an sa miagi mahitungod sa cross. Atong namatikdan nga ang cross mga kaigsuonan mao na ang nahitabo sa Roma. Sa Romanhon mga kaigsuonan, kung makasala ka, ilansang ka sa cross. Mao na ang balaod sa Romanhon. Munang 100% mga kaigsuonan, wala magrekomendar ang atong Ginoo, wala magrekomendar ang mga apostoles nga magbuhat sila cross o wala pod magsugo ang Ginoo buhati kog cross kay balaod na igsuon sa Romanhon nga magbuhat sila cross aron anha ilansang ang mga makasasala. Nya ngano ang mahitabo igsuon nga ato ang balaano ng cross nga hinimo man sa Romanhon. Imo mahuna-huna igsoon. Murag nalingla ba ta? Nalingla ta sa mga estilo, sa mga mensahero nga ang cross kuno gamhanan. No, basa ang Biblia igsoon. Basa ang hiding daan. May tungod sa 1 Korinto kapitulo 1 bersikulo 18. Basahan nimong hiding. Si Kristo mao ang gahom ug kaalam sa Dios. Nabay cross diha? Wala. Pero balistoy, ang cross mo igamhanan. Dili igsoon. Ang kamatayon ni Kristo usak kini ka pribilehiyo sa tao. Grasya. Kay ang tanang tao gipakamatyan sa atong Ginoo. Kung ikaw magreforma o magbag-o ka o musunod ka sa kasugoan sa Ginoo. Mao ni ang kamatayon ni Kristo ipaminsahi. Ipaminsahi mga kaigsunan ang kamatayon ni Kristo. Dili kay ang cross mo'y gamhanan. Dili kay ang cross mo na ato ang ibutang sa ato ang sulod sa atong balay. Mali. Igsoon. Dili kabubuton sa Ginoo. Kung dili kabubuton sa kaaway ng mga Romano. Munang gaingon ang desire of ages, the cross, power of Rome. Muna nga ang mga Romanhon manaog sa balay, manguros. Anig-agig mintir, manguros. Muagig simbahan, manguros. Nga naman, kay ang cross, iway siya panulay. Kay ang cross gamhanan. Wa masipet si Sister White. Nag-ingon siya nga, the cross, the power of Rome. Sa atong panahon, igsoon, tuna na to ang balaang kasulatan. Matuna na to, igsoon, ang balaang kasulatan. Atong makaplagan ang kamatuoran o mga tangtang ang maskara sa mga pagtulunan nga wala sa balaang kasulatan. Ug atong makita ang bagong langit, bagong yuta nga diin
anha diha ang kinabuhi nga wala may katapusan. Ang tanan nga mga katawhan nga mususi sa balaang kasulatan ug musunod sa sagrado nga kasuguan, igsuon 100% mangkaangkon ka sa kinabuhi nga walay katapusan. Ug ang atong mga ngalan mabutang sa basahon sa kinabuhi. Ang Dios magapanalayan kanato mayong udto kaninyong tanan. Ining takna mga kaigsuonan, sa dili pa ta igsuon moadto sa atong closing song, no? Atong hinumduman nga sa sunod adlaw nga Domingo ato na pud ipadayon igsuon ang ato karon nga mensahe. Ug ninintak na akong gipasalamatan ang tanan nato nga mga higala ug mga igsuon nga nagasunod sa ato nga mensahe. O ako kamong gihangyo igsoon alang sa ato nga closing prayer, magampo ta igsoon. Amahan nga labing balaan, ikaw ang tuburan sa among kinabuhi. Ana ka Ginoong Dios sa kahitasan sa mga langit, dili matukib among kalipay, nakatapos kami amahan sa amo nga pagtuon, ug itugot Ginoong Dios nga ang gahom sa balang Espiritu Santo magauban sa matag usa ka namo. Nini mga taknaa, ako nagaampo Ginoong Dios nga ang tanan namo nga mga higala ug mga kaigsuonan nga nagapamati niining lanog sa kamatuoran part 2, niining katapusan nga mensahe sa kalibutan. Ginoong Dios, ako nagahangyo kanimo nga ang tanan namo nga mga higala ug mga igsuon ang ilang mga ngalan mabutang sa basahon sa kinabuhi. Aron sa imong nga pagbalik, ang amo nga igsuon makita namo kauban diya sa langit ng puloy-anan. Nining taknaa sa kautuhon, ako nagaampo Ginoo nga dili lang kanamo kundi lakip sa tibuok naong sa kalibutan nga din aduna karon katapusan nga mensahe. Nagaampo ako amahan nga balaan, itugot Ginoong Dios nga ang katawhan sa kalibutan makahibalo unta sa imong kasuguan aron mapahunong kining dako nga kasamok sa tibuok naong sayuta. Ginoong Dios, ini mga takna ako nagaampo kanimo nga ang imong bendisyon ug panalangin mabatnan unta sa tanan katawhan sa kalibutan, maandam ang ilang mga kaugalingon, maandam ang ilang mga kinabuhi, unsaon namo nga kaming tanan makapuyo niya ng langit nga imong giandam alang sa matag usa ka namo. Ginoong Dios, sa dili pa kami matapos dinhi, itugot nga ikaw magaduaw sa tagsatag sa kapuloy-anan sa amo nga mga kaigsuonan ug mga higala nga naga-open sa ilang mga cellphone. O ako nagaampo Ginoong Dios nga ang imong panalangin mabatnan sa tibok nilang pamilya nga walay usa ka namo nga mawala, kaming tanan makabaton sa kinabuhi nga walay katapusan. Salamat Ginoo nga ikaw nagahatag og panalangin sa matag usa ka namo. Salamat Ginoo sa pagtubag nimo sa imong pagampo. Amo kini ginasalig sa ngalan ug gahom ni Jesu-Kristo ang among manluluwas. Amen. Payong udto mga kaigsuonan. Subay sa dalan sa kinabuhi, samtang siya nag-iwag kanimo. Non di kanunay ang iyang hayag sa pagsiguro sa kaluwasan mo. Si Kristo sa tanang oras, aron malipay siya kanimo. Ayaw kalimti ang iyang ngalan, kung moabot ang kalisdanan mo. Kristo, dunggon mo ako, ang pangaliya ko pamatia, nga ikaw maghari sa kasing-kasing ko.
Amen.